Okay, maayong hapon. Maayong hapon sa tanan, no? Ang makutingog medyo pagaw kaayo. Pero padayon gyapon na nga magbasa sa pulong sa Ginoo. So I hope makasabot gyapon mo, no? So maayo gyud igsoon nga magkuha mag Bible para makabasa mo kanang personal, no? Ikaw mismo ang mag-tanaw sa imong Biblia. Okay, so karon na nata sa Exodus chapter 16, no? Exodus chapter 16. Okay, so medyo wala pa na ulian ako ang pagaw tungod sa panahon nga tugnaw kaayo. But praise God, nagyapon tayo gamay tingog. And I pray na this time will be the end of this, no? Nga ayuhan na kita sa Ginoo ani, no? So kana atong pag-ampo nga Ginoo, mag-aayaw ka siya man atong ultimate healer. Okay, so before ka mag-start, magampo sa ta. Ang Ginoong Dios, nga labing gamanan. Hari ka sa tanan, Lord. Salamat kay Ginoo na makaduol mi kanimo anytime, anywhere, Lord. Muniningtak na Ginoo kami nagaduol kanimo boldly, Lord. With a humble heart, O God. Ginoo, gusto mi makaila kanimo dugang Ginoo. We want to know you more and help us, Ginoo, nga sa mong pagbasa sa imong pulong kini among masinati sa mong kinabuhi, Lord, kung unsa o kinsa ka nga Dios. And Lord, kung unsa mong gihimo sa time nila Moses, Ginoo, imo po nga himon sa moang time, Lord, karon ang imong pagpadayag sa imong kagalingon ngadto kanila. I pray nga ikaw po magapadayag ka namo, Ginoo. Salamat kay Lord, dalaygon ikaw. Ikaw mong gina-imbitahan, inintak na. Ikaw mong ginapasalamatan, pinag-isa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Amen. Okay, so nanata sa Exodus chapter 16. No? Kimaoni ang time nga ang mga tao nahutdan na sa ilahang pagkaon. So, wala na sila laing choice kundi mo depende sa Ginoo. Okay? So, itong sugdan. Okay. Verse 1. Ang tanang mga Israelita mibiya sa Elim ug sa ika-15 nga adlaw sa ikaduhang bulan. Sukad sila mibiya sa Ehipto. Miabot sila sa kamingawan. Dapit sa Sin nga nahimutang sa tunga-tunga sa Elim ug sa Sinai. Verse 2, didto sa kamingawan, nagbagulbol silang tanan kang Moises o kang Aaron. Mingon sila, maayo pa hinuon kon gipamatay kami sa Ginoo didto sa Ehipto. Kay didto makakaon kami karne o ubang pagkaon kutob sa among gusto. Apan gidala ninyo kaming tanan nganhi sa kamingawan aron patyon sa gutom. Nagbagulbol na pod sila, no? Verse 4. Ang Ginoo miingon kang Moises, magpaula na kog pagkaon alang kaninyong tanan. Adlaw-adlaw kinahanglan manggawas ang mga tao aron pagpanigom og igo lamang nianang adlaw. Nining paagiha, kasulayan ko sila kon motuman ba sila sa kasuguan nga akong gihatag kanila. Okay. Sa ikaunom ka adlaw, kinahanglang dublihon nila ang naandang gindaghanon sa pagkaon nga ilang tigumon og andamon kini. Busa, verse 6, gingnan ni Moises og ni Aaron ang tanang mga Israelita. Niining gabiuna, masayran ninyo nga ang Ginoo maoy nagdala kaninyo gawas sa Ehipto. Pagkabuntag, makita ninyo ang himaya sa Ginoo, kay nadungog niya ang inyong mga pagulbol batok kaniya. Oo, batok kaniya, kay nagtuman lamang kami sa iyang mga tugon. No. Kay kung sa Ginoo, mora po ang buhato ni Moises o ni Aaron. Kay verse 8. Unya, miingon si Moises, ang Ginoo maoy muhatag kaninyong karne sa gabi. Sa buntag, hatagan ka mo niyag pan. Sumala sa inyong gikinahanglan kay nabati niya
nga kamo nagbagulbol pag-ayo batok kaniya. Kay kinsa man kami nga inyong bagulbulan. Ang inyong gibagulbulan dili kami kundi ang Ginoo. Si Moises miingon kang Aaron, ingna ang katawhan. Dali kamo og tindog at tubangan sa Ginoo kay gidungog niya ang inyong mga mulo. Samtang nagsulti si Aaron sa katawhan, milantaw sila sa desyerto ug sa kalit mipakita ang himaya sa Ginoo diha sa panganod. Wow. Ang Ginoo miingon kang Moises, nabati ko ang mga mulo sa mga Israelita. Ingna sila nga inikangit-ngit na makadawat silang karne. Ug sa pagkabuntag madawat nilang tanang pagkaon nga ilang gikinahanglan. Unya masayra nila nga ako ang Ginoo mao ang ilang Dios. Amen. 13. Nianang pagkagabi mitungha ang mga langgam nga buntog nga milokop sa tibuok kampo ug sa pagkabuntag ang kampo nalokop sa yamog. Sa pagkauga sa yamog nakakita sila og mga butang nga nipis ug puti sama kanipis sa yamog diha sa yuta. Wala sila masayod kung unsa kadto og nagpangutan-anay sila. Unsa man kini? Mingon si Moises kanila, mao kini ang pagkaon nga gihatag sa Ginoo kaninyo, aron inyong kanon. Ang Ginoo nagsugo nga ang matag usa kaninyo magtigong sumala sa inyong or sa iyang gikinahanglan sa gidaghanon nga 2 ka litro alang sa matag tawo. Ang matag usa magtigom sumala sa gikinahanglan sa tanan nga anaa sa iyang tulda. Gihimo kini sa mga Israelita. Ang uban daghag gikuha, ang uban diutay ra. Sa pagtakos na nila niini, kadtong daghan o gikuha wala mas makasubra. O kadtong diutay ra gikuha wala makulangi. Ang matag usa nakatigom og igo ra gayud sa iyang mga gikinahanglan. Si Moises mingon kanila, ayaw kamo pagsalin alang sa sunod adlaw. Apan ang uban wala mamati kang Moises, ug nagsalin sila alang sa sunod adlaw. Sa pagkabuntag, giulod kini ug nabaho, busa nasuko si Moises kanila. Ang matag usa nagtigom niini kada buntag sumala sa iyang gikinahanglan. Apan kung muinit na pag-ayo ang adlaw, kadtong nabilin sa yuta mulanay. Okay. Sa matag ika-6 ka adlaw, balig 2 ka adlaw nga pagkaon ng ilang tigumon, 4 ka litro sa matag usa. Unya ang tanang kadagkuan sa katawan niadto kang Moises ug gisuginlan nila siya mahitungod niini. Ug si Moises mingon kanila, kini ang gisugo sa Ginoo. Ugma maoy adlaw sa pahulay, adlaw nga balaan nga gigahin alang sa Ginoo. Lutoa og lungaga ang gusto ninyong lutoon og lungagon. Tagui ang masalin alang sa sunod adlaw. Sumala sa gisugo ni Moises, ang salin gitaguan nila alang sa sunod adlaw, apan wala kini madaot o wala ulora. Si Moises mingon, kana kini karong adlaw kay karon adlaw sa pahulay nga gigahin alang sa Ginoo. Ug dili kamo makakita og pagkaon didto sa gawas. Magtigom kamo niini sulod sa 6 ka adlaw, apan sa ika-7 ka adlaw nga mao ang adlaw sa pahulay, wala kamoy makuha. Pwede ipadoble ang ilang bahin anang ika-6 ka adlaw kay pag ika-7 adlaw walay ihatag ang Ginoo sa ila kay pahulay siyang adlaw. Okay, so sa pagka ika-7 adlaw may pipila ka tawo nga migula aron pagpangitag makaon apan wala sila'y nakit-an. Unyang Ginoo mingon kang Moises, hangtod kanus aka mo
magpadayon pagsupak sa akong mga sugo ug mga balaod. Hinumdumi ninyo nga ako ang Ginoo, ang naghatag kaninyo sa adlaw sa pahulay. Tungod niini sa ikaunom nga adlaw, hatagan ko kamo pagkaon nga igo sa duha ka adlaw. Sa ikapitong adlaw ang matag usa kaninyo kinahanglan nga magpabilin sa dapit nga iyang kahimutangan. Ayaw kamo pagbiya sa inyong balay. Pusa sa ikapitong adlaw, wala mo trabaho ang mga tao. Ang pagkaon, ginganlan sa mga Israelita og mana. Sama kini sa gagmayng liso, puti, og ang lami sama sa tinapay nga sinagulag dugos. Si Moises mingon, nagsugo ang Ginoo nga magtipig kitag jutay niining mana alang sa atong mga kaliwat aron makita nila ang pagkaon nga gihatag niya kanato sa kamingawan sa dihang gidala kita niya gawas sa Ehipto. Si Moises mingon kang Aaron, pagkuhag tibod og sudli kinig duha ka litro nga mana og ibutang kini atubangan sa Ginoo aron tipigan alang sa atong mga kaliwat. Sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises, ibutang kini ni Aaron atubangan sa sudlanan sa kasabutan aron taguan mana ang gikaon sa mga Israelita sulod sa 40 or 40 ka tuig hangtod nga miabot sila sa yuta sa Kanaan og mipuyo sila didto. Ang gigamit nga sukdanan mobalik duha ka litro. Amen. So napatay oras no atong padayonon ang chapter 17. Kay mao ni ang tubig gikan sa bato. No? Imong maisip ang tubig gikan sa bato. Ingana ang milagro nga buhaton sa Ginoo ani nga chapter. Sa chapter 16 ang gibuhat sa Ginoo nagbubo siya og pagkaon gikan sa langit. Ug mao to ang buntog kada gabi unya mana kada buntag, no? Ug sa ikanom ka adlaw ilang kuhaon nga portion duha aron nga pag ikapito ka adlaw dili sila manggawa silang tulda kay adlaw kato sa ipahulay, no? So 6 days lang sila magkuha og one portion kada adlaw. Kay kung ila pong bilinan for the next day oloron pod, no? So pag unom lang ka adlaw, pag ikaunom duha ka portion para sa ikapitong adlaw. O kay ikapitong adlaw, dili siya oloron kay mao man toy mando sa Ginoo, no? Pero kung magsupak sila sa Ginoo, kay magbutang sila og kanang sobra-sobra oloron kung dili siya para sa ikapitong adlaw, no? Okay, sa itong padayonan sa chapter 17. Ang mga Israelita mibiya sa kamingawan sa Sin ug nagbalhin-balhin sila pagkampo sumala sa sugo sa Ginoo. So, kuan sila sa sugo sa Ginoo, no? Agad. Okay. Nagkampo sila dito sa Rephidim apan dito walay tubig nga mainom ang mga tawo. Okay, mireklamo sila kang Moises og mingon, hatagi kaming tubig nga mainom. Si Moises mitubag kanila. Nganong mireklamo man kamo kanako? Nganong sulayan man gayud ninyo ang Ginoo? Apan, yuhaw pag-ayo mga tao ug nagpagulbol sila kang Moises. Mingon sila, nganong gidala mo man kami gawas sa Ehipto? Aron ba nga mamatay kami sa kauhaw uban sa among mga anak ug mga kahayupan? Unya nagampo si Moises sa Ginoo. Siya mingon, unsa may akong buhaton niining mga tawhana? Hapit na nila ako batuon. Ang Ginoo mingon kang Moises, dad-a ang pipila ka mga kadagkuan sa Israel og pag-una kamo sa katawhan. Dad-a ang imong sungkod nga gibunal mo sa suba sa Nilo og lakaw. Mutindog ako sa imong atubangan dito sa bato sa Sinai. So dito sila sa Sinai, no? Bunali ang bato og mugula ang tubig nga mainom sa mga tao.
o gibuhat kini ni Moises atubangan sa mga kadagkuan sa Israel. Kadtong dapita ginganlag pagsulay o paglalis kay nakiglalis man ang mga Israelita o gisulayan nila ang Ginoo sa ilang pagpangutana. Nagauban ba kanato ang Ginoo o wala? No? Okay. So ang mga Israelita nagduda na pod, no? Si Moises ang ipangutan, nag-uban ba gyud ang Ginoo nato o wala? Naunta bag-ura man sila nakakita, no? Sa gihimo nga na milagro sa Ginoo katong paglakaw nila sa mala nga yuta tunga-tunga sa dagat, no? Nakalimot na dayon sila ato. Ingana pud ba yata usahay, no? Pag ulang gay tanggi panalanginan sa Ginoo. Ya, nakagilang gay tagamay pagsulay. Murag mangutana na dayon ta, Ginoo, nabak asa namang ka Lord? Mana dayon ta, no? Pero hinamduman nato igsoon. Ang Ginoo narag gyud kauban nato permanente, no? O ang gusto sa Ginoo nga mabalik gyud sa iya, no? Okay, verse 8. Unya kato kuan lang to, additional. Okay, so verse 8. Unya nangabot ang mga Amalekanhon o giatake nila ang mga Israelita didto sa Rephidim. Si Moises mingon kang Josue, pagpilig pipila ka tawo og pakig-away kamo sa mga Amalekanhon ugma. Magtindog ako sa tumoy sa bungtod nga magunit sa sungkod nga gihatag sa Dios kanako. Gituman ni Josue ang gisugo ni Moises kanila ug nakig-away sila sa mga Amalekanhon. Samtang si Moises, si Aaron ug si Hur miadto sa tumoy sa bungtod. Samtang giisa pa ni Moises ang iyang mga bukton, nagpadayon ang pagdaog sa mga Israelita. Apan sa dihang gipaubos niya ang iyang mga bukton, misugod pagdaog ang mga Amalekanhon. So si Moises permintira nag-ana siyang kamot, no? Kay nag-ana kay nagdala man siya stick, sungkod, diba? Ano siya? Kung hinay-hinay nagay siya baba siyang kamot, mapildi ang iyang team. Pero kung iyang taas siyang kamot, padayon silang nagmadaugon, no? Kay ang iyang pagtaas signal kato nga yang gi lift up ang pangalan ni Kristo, no? Ang Dios ang iyang ipataas. Okay, so sa dihang gikapuya na ang mga bukto ni Moises, si Aaron o si Hur mikuhag bato aron palingkuran kang Moises. Milingkod si Moises samtang si Aaron o si Hur nagtindog sa isig kakilid niya og naggunit sa iyang mga bukton aron kini magpabiling inisa, no? Ikapoy na si Moises, so si Aaron og si Hur tag-isa sila kamot para magpabiling pataas ang kamot ni Moises aron pabilin sila magmadaugon. Okay, gigunita nila kini hangtod sa pagsalop sa adlaw o gibuntog ni Josue sa hingpit ang mga Amalekanhon, no? Tungod to sa tabang sa Ginoo nga nagmadaugon sila. Unya ang Ginoo mingon kang Moises, isulat kining hitabua diha sa usa ka libro aron mahinumduman og isulti kang Josue nga akong puohon sa hingpit ang mga Amalekanhon ug wala nay mahinumdum kanila. 15. Nagtukod si Moises og usa ka halaran ug ginganlan niya kinig ang Ginoo mao ang akong bandila, no? Yang ipataas banner, no? God is our banner. Muna ipataas bitaw. Mingon siya, iisa ang bandila sa Ginoo, no? Iisa ang bandila sa Ginoo. Ang Ginoo magpadayon sa pagpakig-away sa mga Amalekanhon hangtod sa hangtod. Amen. So, mao to ang chapter 17, no? Atong nahuman karon ang chapter 16 og 17. So atong mahinumduman
gamay nga review, no. Sa chapter 16 atong nakita dito nga ang mga Israelita nagpagulbol diha sa Ginoo. Apan ang Ginoo, no, bisan og nasuko ang Ginoo, nagpadala gihapon siya og pagkaon, mao to ang buntog ug ang mana. Sa chapter 17 mao ang duha ka panghitabo, no. Una, ang mga Israelita nagpagulbol na usab kay wala sila mainom tubig, o gisugo sa Ginoo si Moises nga bunalan ang bato aron ang tubig mugawas og ang mga Israelita nakainom. O ang ikatulo nga gihimo sa Ginoo o ikaduha diri sa chapter 17 mao ang pagpildi sa mga Amerikanhon pinaagi sa pagpataas sa kamot ni Moises sa pagtabang ni Aaron ug ni Hur, og si Joshua or si Josue ang mga nakiglaban dito sa field. Si Moises og si Aaron og si Hur nas tumoy sa bungtod, no, nagpataas sa ilahang bandila na mao si Jesus, mao si Kristo. So maong nagmadaogon sila sa tibok adlaw. So igsoon, salamat kaayo nga hangtod karon na agyapon ka ug ang Ginoo magapadayon sa pagpamuhat sa imong kinabuhi. Og I pray nga dili lang ikaw ang mapanalinginan, kung dili ang mga tao sa imong palibot, labi na gayud ang imong pamilya. So salamat kay igsoon, dalaygon ng Dios hangtod sa sunod nga higayon.